What's up? Ayaw pag-scroll. Guys, mag-pray sa ta for Pope Francis, no? Kay basin kabalo mo nga sakit kaayo ang atong Santo Papa karon, ay siya grabe kay kalisod nga sakit. Nya importante kayo nga kita isip mga katawhan sa Dios mo pray kita para sa ato ang Santo Papa. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mangiton Amahan, salamat kaayo sa tanan gibuhat ni Pope Francis para sa imong simbahan. Salamat kaayo sa kinabuhi niya, sa kasantos niya, sa tanan mga blessings nga imong ihatag siya. We ask you now, Lord Jesus, to heal him. Heavenly Father, heal him. Kay grabe jud ang iyang sakit, nya grabe pod ang iyang responsibility. Nya kami, isip imong mga anak, mo pray jud me para kaniya. Ang amo ang Santo Papa diri sa kalibutan. Tabangin niya sa iyang kasakit, tabangin niya sa tanan mga temptation. May he be strong against all temptations, labi na sa mga spiritual warfare. Bring him back to health soon para makaalagad siya balik sa imong simbahan. Heavenly Father, we pray, Amahan namo na nasa mga langit, pagdaygo na imong ngalan, ubabot ka namo imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Ug pasaylo kami sa among mga sala, maingon nga nakapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa pagsulay, hinunuwa luwasa kami sa dawatan. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Salamat kayo sa pagtanaw sa kaninga prayer. Guys, please share this video para daghan kayo mga tao mo pray para sa health sa itong Santo Papa. See you!